tuki sa labing mahinungdanong balita ug kontrobersiya sa Subo, sa nasod ug sa kalibutan. Pagsuway pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi ug mga panginabuhi. Paruganan. Kada buntag, alas 6 hangtod alas 6:40. Mauna ni ang Paruganan. Welcome sa brand new nga semana sa atong baruganan sa Stibia TV. Kumusta mo karong buntaga? Nakatapos na ta sa wow kaadlaw nga Pasko sa pagkabanhaw. O karon atong atubangon ang bag-ong mga pagsuway, bag-ong mga hagit sa atong kinabuhi o panginabuhi. Kumusta ang inyong mga sakop sa pamilya? Kumusta ang inyong kahingsog? Kumusta ang inyong pagmatngon? Wa pa ba makalimot sa minimum health protocols? Magsulob og face mask, magsige og panghunaw o physical distancing. Tungod sa nagsulbong nga mga kaso sa COVID-19 o karon na nay bag-ong variants nga nabantayan dinhi sa ato sa Subo o sa Central Visayas, labi na gyud dito sa Metro Manila, di na gyud ta mo kumpiyansa. Kay mas mananakod o gikabalak-an nga mas makapatay kini bag-ong variant sa COVID-19. Karong buntaga atong isgutan ang latest figures sa Department of Health sa mga kaso sa COVID-19. Ni us-us pag-ayo ang mga kaso din sa Subo o sa Central Visayas, apan dili na sukaranan sa pagkumpiyansa, samtang pareng ni sulbong ang bag-ong mga kaso sa COVID-19 dito sa Metro Manila. Ug sugod karong adlaw, i-relax ang mga lagda despite sa mas tag-as nga mga kaso. Ma-modified enhanced community quarantine ang Metro Manila o kasilinganan ng mga probinsya dito sa Luzon. Atong susihon on sa mga implikasyon ana karong buddaga. Karong buddaga sab, dunay sugyot si Vice Presidente Lenny Robredo na by the way, murag mao'y labing sensible sa mga opisyal karon sa administrasyon tungod sa kadaghan sa persons with comorbidities. Daghan ang daan ang mga senior citizens nga mo'y sunod nga bakunahan. Kay A1, healthcare workers, A2, ang mga senior citizens, A3, ang mga persons with comorbidities, ang mga essential workers. Ingon si Vice Presidente Lenny Robredo tungod sa kadaghan sa sunod nga hugna sa bakunahan, ang ayan kuno nga maghimo og mga subcategories. For example, sa mga persons with comorbidities, hapit kitang tanan. Doon na may mga comorbidities, at doon ay mga sakit sa kasing-kasing, doon ay mga sakit sa baga, bisan kon dili pa senior citizens, ma-appeal na ka. So, pertindaghana sa sunod nga hugna sa bakunahan. So, naingon si Robredo, aron nga ma-maximize ang pagpamakuna, kay dili pa mandaghan ang supply sa bakuna, maghimot ang subcategories. For example, sa mga persons with comorbidities, katong nagtrabaho. No, katong naa sa mga essential industries, kaysa katong naara sa bay. So, katong mga nagtrabaho mo i-prioritize. Of course, bakunahan gihapon ang mga persons with comorbidities nga naara sa bahay, pero tungod sa kanihit sa mga sa supply sa bakuna, unahon tong mga nagtrabaho. Unahon tong na-expose gyud, doon nagyoy direkta o mas dako nga exposure o posibleng nga mas vulnerable, mas matakdan sa COVID-19. Ato nang isgutan karong buntaga. Samtang sa pikas nga bahin, nagkainit ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Karong adlaw, sugdan ang duha ka semana nga balikatan military exercises nga salmutan sa kalibuan ka mga sundao sa Estados Unidos ug sa Pilipinas. So may bation ani sa China. Human siyang way kinutuban nga pagpanghasi diha sa West Philippine Sea, mura man og nangisog ang Estados Unidos ug ang Pilipinas pakibatok sa China diha sa West Philippine Sea, labihang paspasa man sa development diha sa West Philippine Sea. Ato nang isgutan karong buntaga. Karong adlaw sab, ang motorkada o prosesyon sa imahe ni Senyor Santo Niño muanha sa siyudad sa Talisay sa habagatang Subo. Nasaway pagdapig-dapig pinangga manako na siyudad sa Talisay. So karong buntaga, hatagan tamo sa ruta. Asa mo subay ang motorkada o prosesyon sa imahe ni Senyor Santo Niño sa siyudad sa Talisay. Ari siya agi sa South Road Properties unsa man mga barangaya ang iyang malabyan sa siyudad sa Talisay. Amog biya, karong buntag. Karong buntag, sab, atong ipakita ninyong talagsaong hulagway sa
labing dako mga opisyal sa Simbahang Katoliko nga nagbunyag sa mga bata. Usa ka gatos ka mga bata ang ilang gibunyagan gahapon. Usa to sa mga highlights sa quincentenario sa tibok tuig nga kalihukan sa lima ka gatos ka tuig nga sumad sa Kristyanismo sa Sugbo o sa Pilipinas. Og aysan magbiya sa atong diskusyon sa atong baroganan sa CBS-TV karong buntag, nganong mas daghan mang abogado nga nahadlok ni Presidente Rodrigo Duterte kaysa diktador nga si Anhing Ferdinand Marcos. Maunay pangutana ni kanhi Vice Presidente Gigio Marvinay nga sa wa pa mahilambigit o mga iskandalos pangurakot sa iyang pagduma sa Makati City kay hantod karon ang dinastiya sa mga Binay maumay nagdominar di sa Makati. Apan human rights lawyer ni isog kay ni Binay nga human rights lawyer panahon sa diktadurang Marcos. Ug niingon si Binay, mas daghan karong mga abogadong nahadlok ni Duterte kay ni Marcos. Ang iyang rason kay pikono si Presidente Rodrigo Duterte. Apan dunay pagtuon na murag dunay sukarana na ang mga abogado na mas mahadlok ni Duterte kay ni Marcos. Hint, mas daghang abogado ang gipatay atol sa lima palang katuig ni Duterte kaysa kinatibukan sa diktadura ni Marcos. Daga salamat nga nakatultol mo karong buntag sa atong paruganan sa CBS-TV. O alerto ko sa Sky Fiber. I-action naman sad og ungot ang akong signal. Bag-o raman nilang giayo, iilisa nila og 5G ang akong router, ang akong modem. Apan, I don't know, nga nung mas daghang tele ni gamit karon kay unang adlaw sa simana. Pero so pasayloan na lang daan na inanimang yun ang nature sa atong teknolohiya. Bisan ang labing paspas nga internet signal, mahimo man nga muungot. So pasayloan lang kung usahay muungot ang atong video, ang atong audio. Apan, salig mi sa Sky Fiber na ila pang padayon nga i-improve ang ilang sistema aron nga dili in town ta mauwawan diri sa atong mga sibya sa baruganan o sa ubang mga programa sa CBS-TV. Good morning sa taga Makrohon sa Southern Leyte. Good morning sa taga Manggikay sa Mandawi City. Good morning sa taga Talisay City. Good morning sa Guadalupe sa Cebu City. Good morning sa Santa Margarita diha sa Samar. Good morning sa taga Iloilo sa Western Visayas. Good morning sa taga Danau City, naas maslog sa Danau City kining nagtan-aw og naminaw nato karon. Good morning sa Busay diha sa ibabaw nga sustugnawa ro ninyo diha sa Busay sa Cebu City. Good morning sa taga Baybay sa Leyte. Good morning sa tanan nga mga nakatultol sa atong broadcast karong buntaga diha taga Lapu-Lapu City. And of course, taga Dumlog sa Talisay City, taga Argao, taga Bulacau sa Talisay City. Dali na ito balik-baliko ng Talisay, ha? Kay klaro na kaayo nga atong pinangga ang Talisay. Sa Pleasant Home sa Punta Princesa sa Cebu City, niya taga Kubar, Al-Kubar sa Kingdom of Saudi Arabia. Nagtanaw na ito karumbuntaga. Niya taga Sugod sa Amihanang Sugbo. Uy, taga Sugod, atong pinangga diha ang mayor, ha? Si Mayor Richard Strigan, o ang iyang maaniyag na busy mayor nga si Munyen Durano Strigan. Unya na itaga Maria Luisa nga nagtanaw sab nato karong buntaga. Good morning sa tanan nga nakatultol. Na itaga Banilan nga nakatultol sa atong CBS karong buntag. So di na ta maglangay. Ari na ta sa atong CBS TV headlines. Ug as usual ang atong CBS-TV headlines, wa nato maandam ug busa among andamon sa inyo ng atubangan. Mao ni ang atong pagsubay sa labing dagko nga mga balita. Ug unsa ilang mga kahulugan dinhi sa ato sa Sugbo ug sa nasod. Naguna sa atong CBS-TV headlines pang good vibes, maayong balita ang pag us-us sa presyo sa lana. Karong sibanaha. Dunay gamay nga us-us sa presyo sa lana. Ugma Martes, Abril 13, ang gasolina gitakdang bana-bana pa lang ni kay ang final figures ipagawas pa pipila ka oras gikan karon, gikan mismo sa mga oil companies. Apan ang gasolina gitakdang mo-us-us og between 30 and 40 centavos per liter. Ang krudo way us-us, wa say usbaw. Ang kerosene gitakdang mo-us-us between 10 and 15 centavos per liter. Ari dayon ta sa ubosab
gamay sab nga mga numero sa bag-ong kaso sa COVID-19 sa Central Visayas. Kahapong adlawa, Abril 11, sigon sa Department of Health, ang Cebu Province. Doon ay 28 ka bag-ong kaso gahapon. Magkatuo ka ang Cebu Province, 28 na lang ka bag-ong kaso. Ang Cebu City, doon ay 21 ka bag-ong kaso gahapong adlawa. Ang Mandawi City, mo'y ikatuto, doon ay 15 ka bag-ong kaso gahapon. Ang Bohol, ang ikaapat, doon ay 11 ka bag-ong kaso. Ang Lapu-Lapu City, ikalima, doon ay wow ka bag-ong kaso. Ika-unom, ang Sikihor, doon ay usa ka bag-ong kaso. Ang Negros Oriental, why bisan usa ka kaso kagahapong adlawa. Panduna tay katinawan anak karon taud-taud nganong ni us-us ang ato mga kaso dinhi sa Cebu ug Central Visayas. Makapadasig sab ni us-us ngadto sa 8.1% na lang ang positivity rate sa COVID-19 dinhi sa Central Visayas gahapong adlawa, Abril 11. Sa 1037 ka swab samples, 84 ang nagpositibo. Apan sa 14 ka laboratorio na pura ang nakahatag og data sa Department of Health. Tumurag mao na hint ngano nga niubos ang ato mga kaso, tan-aw ang swab samples, 1,000 ra kapin ang swab samples nga na-examine. O average tag 3,000, 4,000 kada adlaw ka swab samples. Nganong gamay ra man kayo ang swab samples nga na-examine kagahapon? Mao ni ang posibleng katin-awan. Upat ka laboratorio dinhi sa Central Visayas why report sa Abril 11. Upat ini nagnia sa duha niya sa Cebu, usa sa Bohol, usa sa Negros Oriental. Wa ka sumiter og mga dangko ra baning ospitala. For example, dinhi sa Cebu City, ang Vicente Soto Memorial Medical Center mao ni ikaduhang labing dako nga laboratorio in terms of capacity sa mga swab samples nga iyang ma-examine. Why ka tinawan ang Department of Health nga nung wa ka sumiter og data ang Vicente Soto Memorial Medical Center? Di man tali ni salin pa sa Semana Santa kay usa naman ka semana. Human sa Semana Santa, ambot dunay bay kakulian o na mahuway lang o wa lang ka sumiter og data ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang Philippine Red Cross nga niya mahimutang sa siyudad sa Mandawi, wa sa ka sumiter og data ngadto sa DOH. Sa Bohol, ang kinadak-an ni nilang laboratorio naa sa siyudad sa Tagbilaran ang Governor Celestino Galliares Memorial Medical Center. Wa ka sumiter og data sa Department of Health. Ang usara nila ka laboratorio mo itinubdan anang bag-o positibong kaso sa probinsya sa Bohol. Ang Negros Oriental nag-zero siya kay wa ka sumiter og data ang Negros Oriental Provincial Hospital Molecular Laboratory. Nanuman, wa ikatinawan ang kadaguan sa Department of Health. Kay kung wa pa mong kabantay, nihit kayo og pagpasabot. Nihit kayong detalye ang Department of Health. So maunay, possible explanation nga nung kapindras libo ka swab samples ang nasusi kay upat sa 14 ka mga laboratorio din sa Central Visayas wa kasumiter og data sa Department of Health. Apa nagpabiling danghan ang bag-o mga kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Sigon sa Department of Health, niabot ang 11,681 ka bag-ong kaso sa COVID-19 kahapong adlaw, Abril 11. Apan kinadaghanan ang recoveries, 55,204 ang atong recoveries gahapon. Ugbusa ni us-us ug jutay ang atong active cases to 146,519. Apan puno gihapon ang atong mga ospital ug ang atong mga isolation centers. Magkapabalaka sab 201 ang patay. Kanang patay na nakonfirmar gahapong adlaw na COVID-19 mo ihinungdan. Laing makapaalarma, nagpabiling taas ang atong positivity rate, 20.8% ang atong positivity rate. Bisan kung mas daghan na ang atong swab test, niabot na tag 36,988. 36,988. Mas daghan sa minimum target nga 30,000, apan short gihapon sa gipasalig sa Malacanang nga kapin 50,000 ka swab tests kada adlaw. Ato ginang balik-balikon hantun mapukaw, mapugwat ang atong mga opisyal sa gobyerno. Ug tumano na ning ilang saad, ila man ning pasalig. Kapausbawan manggani ngadto sa 90,000 tests per day. Karon wa pa man dagani ta kaabot og 50,000 na test kada adlaw ang atong mga swab tests. Diay laing makapaalarma. Nahipos ning maong data sa data analytics team sa ABS-CBN News. Kining daghan kay mga nangamatay, 201 na sab ang gikonfirmar gahapon nangamatay sa COVID-19. 84% nangamatay sa bag-o mga kaso sa Marso o sa Abril. Kaya ang rason gud sa Department of Health, ilang gilimpyuhan ang ilang data, so kining daghan kay mga nangamatay tungod na sa pag-reconcile nila sa ilang data. Pero mga karaan na ni na mga kaso nasa research sa sa data analytics team sa ABS-CBN News, recent cases kini as
Recent as April, ini mga nangamatay karon. 84% namatay sa Marso o sa Abril. Doon sa man, nga nung wa pa man itugaan sa Department of Health, mas deadly na ba ang kagaw nga nikatap karon diha sa Metro Manila, nga nung mas daghan naman ang nangamatay? O kinigidasunan na ba sa buwag nga pagtuon sa Octa Research Group? Nisaka ngadto sa 2.02% ang case fatality rate diha sa National Capital Region, specific ni sa Metro Manila. Gikan ni sa 1.8% atong Oktubre. So karon nung tuiga, labi na sa buwan Marso, kanusa ni sulbong pag-ayo ang mga kaso hangtod ning unang mga adlaw sa buwan sa Abril, 2.02% na. No, 2.02% ang case fatality rate diha sa National Capital Region. So didaghan yun ang nangamatay. One possible explanation mao ang shortage of hospitals. Na ang mga pasyente, critical na, di maatiman sa mga doktor, nangamatay na lang. Or, mas deadly na yun. Kining bagong variant nga dikatap karon diya sa Metro Manila, nagsugod na rin sa buong katap din sa ato sa Subo o sa Central Visayas. Busa, bisan nagpabiling ubos ang atong mga kaso sa COVID-19, di yun tamo kumpiyansa. Kay, kining bagong variant, dili yun kakumpiyansaan. O, giaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Modified Enhanced Community Quarantine para sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, siyudad sa Santiago o sa mga lalawigan sa Quirino o Abra. Mas lapad, apan mas relax na ang mga lagda. Gikan ni sugod ni karong adlawa, Abril 12, hangtod sa katapusan ining buwana. Mauni ang opisyal nga pahibaw sa Malacañang, bisag wa papakita si Presidente Rodrigo Duterte, modified ECQ na ang Metro Manila o kasilinganan ng mga probinsya sa Luzon, sugod karong adlawa. Na, ari na ta sa sunod nga hugna sa atong kampanya batok sa COVID-19, ang pagbuylo na sa atong pagpamakuna. Wa pa'y nangabot nga bag-o mga pakuna karong buwan sa Abril, katapusang niabot ato pa mang Marso katong 1 million ka doses sa Sinovac na pinalit sa Pilipinas gikan sa People's Republic of China. Apan pangandam sa pag-abot na sa mas daghang mga bakuna o pagpamakuna na sa mas daghang populasyon, isugyot si Vice Presidente Lenny Robredo. Mahimo bang unahon sa pagbakuna ang mga driver, mga vendors o ang mga tindero o mga tindera? Kay matod ni Vice Presidente Robredo sa mga pagtuon sa mga eksperto, kini sila mao'y labing exposed, labing vulnerable na matakdan sa COVID-19. Kaya di man ka mahimong mudrive o pamasahero nga wa kay pasahero. So do na yun kay direct interaction, maduol yun ka sa imong mga pasahero, mga vendors, mga tendero, mga tendera. Di man ka kapaninda kung huwag mo palit ni mo. So, inatubangay yun sa customer. So mas vulnerable sila. So doon ay sense, doon ay sukaranan kinigsugyot ni Vice Presidente Lenny Robredo. Na aron dili magkayamukat ang atong pagpamakuna ni sugyot sa si Robredo, maghimo ta og sa mga subcategories. Panalitan, sa mga senior citizens o mga persons with comorbidities. Daghan kayong senior citizens o persons with comorbidities. Kinsa may unahon sa pagbakuna nila. Na aron iyahan ang atong pagpamakuna nga ang labing vulnerable gyud ang atong actually naghimot ang prioritization list aron nga ang labing vulnerable, ang labing namiligro nga matakdan ug ang labing namiligro nga mamatay nga grabihan sa COVID-19 mao'y mauna sa pagbakuna. Mao nay sense sa prioritization list. Now within the group of senior citizens ug sa persons with comorbidities, pero tindaghana. So mato ni Robert, unahon nato ang labing vulnerable anang maong sektor. For example, ang mga senior citizens nga nagtrabaho pa, katumanggawas pa sa ilang mga panimay, unahon na to na sila sa pagbakuna. Ang mga senior citizens nga healthcare workers, magkatiman magyapan na sila mga pasyente, bisag kapin na sila sa isinta, unahon na to sila sa pagbakuna. Ang mga persons with comorbidities nga nagtrabaho, na may mga persons with comorbidities, masakit to na yun, nanalasbay. Apan doon na pa may nagtrabaho, sila'y unahon sa pagbakuna. Muna'y sugyot ni Vice Presidente Lenny Robredo nga, by the way, kung wak pa mo kabantay, mo ilabing sensible, mo ilabing science-based sa tanang mga opisyal sa gobyerno karon. Nakaroon, aritas karning baboy. Bisa gilaslasa na ni Presidente Rodrigo Duterte ang buhis sa important nga baboy, o bisan iyang gipakdakan ang kota sa important nga baboy, nagpabiling taas ang presyo sa baboy. Nga naman, kay ang importasyon would take time. Di magkaka-import ugma dayon. Kinahapa man kang
mangita og supplier gikas gawas sa nasod, iship pa na din is ato. Di man na isa kay aeroplano, isa kay manang barko, ang labing paspas nga barko, pila. Doha ka semana, usa ka buwan, duha ka buwan, tulo ka buwan na maglawig padung dinis ato. So ang bana-bana nila mo take effect pa ni ang epekto aning paglasla sa buhis sa imported nga karning baboy unya pa sa Hunyo. Meantime, gikabalak-an nga ang presyo sa baboy musaka ngadto sa 500 pesos ang kilo. Ikamo dihang ato mga viewers o mga listeners nga tigkumpra og baboy, tagpila naman ang kilos baboy karon dinis ato sa Subo o sa Kabisayan, kini presyo ha dito sa Manila. Kaya ilang presyo sa baboy dito sa Manila, gikan dinis sa Visayas. Nya mulawig pa man ang barko. So daghan pa kay nag-agian, ilang gipaabot sunod by next week, musaka to 500 pesos per kilo ang ilang baboy dito sa Metro Manila. Parang ni-auhag ang mga mamuhing baboy ni Presidente Rodrigo Duterte. Tabangi mi, Mr. President. Ang imong gitabangan, ang mga importer man hinuon og baboy. Kami nga nagbuhi yung baboy din sa among kaugalingong nataran, din sa atong kaugalingong nasod, gipasagdan naman imong giatake mami sa African Swine Fever. Tumuna ilang auhag ni Presidente Rodrigo Duterte. Plus, ang sultis ng mga maligya ay, bisan pagbarato na kanang imported nga baboy, ang mga customer ganahan yun og fresh pork meat. Ika na gong imported nga mga baboy na nagluspad naman na kay pila na gong nakabuan na gibutang sa freezer. Kunya, ibutang pa nimo diyang public market nga way chiller, way refrigerator, mas piligro nga nadaot na mao mga imported nga karning baboy. Mao ni ang ilang pakitabang ni Presidente Rodrigo Duterte inay no tabangan ang mga importer nahantod karon wa ra bagyon mo us-us ang presyo, mao nang gidudahan nga do nagi pork mafia. Inaot nga sila ng mga lokal nga mga mamuhing baboy mo itabangan sa presidente. Karon, ari na ta sa nagkataas nga hilanat diha sa West Philippine Sea. Pero sa di pa, makuna una. Si Defense Secretary Lorenzana nagka-istorya og sa iyang counterpart gahapon sa ang US Defense Secretary nga si Lloyd Austin III o Lloyd Austin III. Of course, ilang gisgutan ang West Philippine Sea, pero sa wa pa sila magisgut or gisalingit niya silang pagisgut sa West Philippine Sea, ingon siya, Secretary Austin, mahimo minimong tabangan. Nag-order mig 20 million ka doses sa Moderna. Although, wahi kayo mini-order, pero mahimo nimong apurahon o jutay. Kinis Austin, politiko man sab ni. Ingon si Austin nga, sige, akong susihon din eh. Mapaspasan ba nato ang pagpadadi ha kay Giyase na ba mo China? Niya aliado na ba ta? Paspasan nato kay sige lang magpangumpra sa Sinovac da sa China. So, paano saan eh? Nakakita sa Lorenzana og chance. Gusto mo mong pabor na mo, pasudlo na mo ang inyong mga warships din he, aron nga man-neutralize ang China. Mutual interest man na nato. Tabangisan mi sa among bakuna. Be. Kay naiwit mi sa among pagpamakuna batok sa COVID-19 din sa Pilipinas. So, atong atangan, matuman ba ni Defense Secretary Lloyd Austin III sa Estados Unidos ang iyang commitment ngadto ni Defense Secretary Delphine Lorenzana sa Pilipinas na apurahon ang pagpadadinis ato sa 20 milyones ka dose sa Moderna. Apan, uyawa ani di medikani taktako ni Presidente Xi Jinping sa China, pauni siya ang direktor sa Centers for Disease and Prevention sa Centers for Disease Control and Prevention sa China. Si Director Gao Fu. Makapagugang ng iyang pamahayag, ha? Matod ni Gao Fu. Ang effectivity sa mga bakuna sa China, ubos. Iyang-iyanggun. Ubos ang ka-epektibo sa mga bakuna sa China. So iyang pasabot, ang Sinovac, ang Sinopharm, o kanang ubang mga bakunang gihimo pa sa China. Ubos ang effectivity. O nang naguna-huna sila karon sa China, sagul-sagulo nila ang ilang bakuna. Kaya i-allow din na, kung sagul-sagulon ko ng mga bakuna, kaya lailain man ang properties, lailain man ang abilidad sa mga bakuna, lailain ang ilang mga strengths o weaknesses. So kung sagulon sila, posibleng they compensate each other and they enhance each other. O nang nga karon, doon ay pagtuon nga ang Pfizer sagulon sa AstraZeneca. Ang Moderna sagulon sa Pfizer. Mga ingon-ana ng mga kombinasyon. Ang China naghuna-huna sa bana nga ang Sinovac isagol sa Sinopharm o sa uban pa mga bakuna sa China. Kay ni angkon ang direktor mismo sa Centers for
Disease Control and Prevention sa China, si Gao Fu, na ubos ang ilang effectivity, ang efficacy sa mga bakuna sa China. Usamot pagduda ini andi na ganahag Sinovac din sa ato sa Pilipinas. Finally, ari na ta sa West Philippine Sea. Atul silang panagsulti gahapon, nagkauyon ang kadakuan sa US Defense Department, ang Pentagon, o ang US Defense Department din sa Pilipinas na paligunon sa labing daling panahon ang seguridad sa West Philippine Sea. Nag-apura gito kay kanto si Austin, si Secretary Lloyd Austin, ang Defense Secretary sa Estados Unidos. Naglupad to siya padong Israel. Gikan siya Washington. Nag-istoryahan na silang Defense Secretary Delphine Lorenzana. Si Lorenzana, masakiton pa na ha? COVID positive pa na Lorenzana. Wa pa na mo report sa iyang buhata. Nag-isolate pa na si Lorenzana karon. Pero tungod sa emergency, tungod sa urgency, sa pagpalingon sa seguridad sa West Philippine Sea, nag-istoryahan na sila gahapon. O ang ilang na-istoryahan gahapon ni Lorenzana o ni Austin Maone, ibalik sa labing daling panahon ang balikatan military exercises sa Pilipinas o sa Estados Unidos. Naputol mangod ni sa niaging tuig diha si Presidente Rodrigo Duterte ni Auhag nga ibasura ang Visiting Forces Agreement. Di na siya ganahan sa BFA. So, wa na'y balikatan military exercises. Kaya ang BFA man, maoy gihimong excuse aron makasud ang mga Amerikanong sundao o mga American military equipment din sa ato sa Pilipinas. Apan sa ilang panagsulti gahapon, nakalimta nila nga ibasura ng Presidente Rodrigo Duterte ang BFA, ibalik nila ang balikatan military exercises as soon as possible. Unsa ka ASAP, karonda yung adlawa. Grabe, ano? Gahapon pa nasabutan, ha? Karon na yung adlawa. Sugda na ang balikatan military exercises diya sa West Philippine Sea. Maglambigit ng 1,100 ka mga sundaong Pilipinhon o 700 ka mga sundaong Amerikanhon. 1,800 tanan. Ilabihan ka dinalian. Para ako nagduda ko, nung katubit ang pangisog ni Lorenzana, pipila lang kaadlaw ang nilabay. Pero part na to sa script. Eh, sunod ato, nitubag ang China. Mas nangisog pag si Lorenzana. Nitimang naman dayon ang Estados Unidos. Pagtimang si Estados Unidos, tunga dayon ang mga warships. Last week, diha na, April 4 pa ni, ang mga warships nitunga diha ang USS Theodore Roosevelt. Ug laing upat ka mga barkong igugubat sa Estados Unidos gikan sa US Pacific Fleet. Nitunga dayon diha sa West Philippine Sea. Ug karong adlaw, sugdan dayon ang balikatan military exercises. Ug ipahibaw pag yun sa atong embahador sa Pilipinas ngadto sa Estados Unidos, si Babes Romualdez, dugang pagyud ng mga barkong igugubat sa Estados Unidos ang ipakatap sa West Philippine Sea. Mauna ni. Ang balikatan military exercises, doon na lima ka mga barko ni Hapon, dugangan pagyud na sa Estados Unidos. Dugang US warships ang ipakatap diha sa West Philippine Sea. Siyaro magduda pag yun ang China sa commitment sa Estados Unidos pagpanalipod sa nasundong teritoryo sa Pilipinas. Sa iyang bahin, ang kampiyon sa West Philippine Sea, mao gini original nga nagsaba-saba diya sa West Philippine Sea bato sa China, si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, isugyot. Ang Estados Unidos ug ang Pilipinas, okay na apan mas maayo pagyud dugangan pagyud ang alyansa sa mga nasod patok sa China diha sa South China Sea. So gisugyot ni Carpio paapilon ang Japan, paapilon ang Australia, paapilon ang Taiwan, paapilon ang Canada, paapilon ang United Kingdom, paapilon ang uban pang mga nasod nga dunay mga interes diha sa South China Sea. Kay kana lagi South China Sea strategic kay na mo na agianan sa world trade pasuod og pagawas sa Asia Pacific region. Ang Asia Pacific mo emerging market sa tibuok kalibutan. Laos naman ang Europa, laos naman ang Estados Unidos ug ang North America. Ang Asia Pacific region, niya dinhi ang mga emerging economies, niya dinhi ang China, niya dinhi ang India, ang two most populous countries in the world. So ang patigayon, ang exchange, ang trade, ang world trade, ari mo agi sa South China Sea. Na kun maduminar na China, goodbye bunot ang negosyo sa mga Western countries. Muna nga, ipatuo lang tanila nga na nagpakabana sila para sa Pilipinas, but actually ang tinuon nga interes sa Estados Unidos mao ang pagpreserbar sa openness
pagpabiling abli sa South China Sea para sa world trade. Kay kun ang China na modominar diha, patuyangan ang China naghimo ng mga military bases bisan sud sa West Philippine Sea, bisan sud sa exclusive economic zone sa Pilipinas, na posibleng makontrolar sa China, babaga na nila diha ang dagat sa world trade sa South China Sea. So, may tinuod nga istorya. Ngano nga interesado kayo ang nagkalilaing mga nasod sa South China Sea. Nakining sulti ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Luxin, purag dili ganahan si Presidente Rodrigo Duterte ni. Rodrigo Luxin isug-isug man ni. Purag di siya magpapiri ba? Bisa ni Presidente Duterte, tiyaw mo na usay sulti ni Luxin, ingos Luxin. Magpasalamat ha! Ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. Kay tungod niya, nasemento ang atong pag-angkon sa West Philippine Sea. Bisan pa ang naghihimo sa China, dili niya mapiog ang kalig-on sa atong claim sa West Philippine Sea. O kana tungod sa pagdaog sa Pilipinas, batok sa China sa arbitral ruling sa Permanent Court of Arbitration dito sa The Hague. Ug ang nipasaka sa maong kaso, ug angay na itong pasalamatan si kanhi Presidente Noynoy Aquino. Kay sigun ni Luxin, dihang gipasaka ni Noynoy Aquino ang kaso batok sa China, why bisan usa ka nasod sa Southeast Asia nga nisuporta sa Pilipinas. Hilom ang kaing Singapore, hilom kaayo ang Indonesia, hilom kaing Malaysia, hilom kaing Thailand, hilom kaing Brunei, hilom kaing Myanmar, hilom kaayo ang Cambodia, hilom kaing Laos, hilom kaing Timor. Ang Pilipinas ra mo'y nagbinugtong pagkiha sa China. Ug nidaog the Permanent Court of Arbitration dito sa The Hague. Nang ingon si Luxin, si Pinoy, si Presidente Noynoy Aquino mo'y angay na itong pasalamatan kay siya'y nakapalig-on pag-ayo sa atong pag-anggon sa West Philippine Sea. Na di kay ganahan maminaw niya si Presidente Rodrigo Duterte. Ari na ta sa atong nagpadayong mga kalihukan sa quincentenario gahapon dito sa Simbahan sa Guadalupe, askang nindo tatanaon, no? Ang totoo kakinatas ang mga obispo din sa ato sa Kabisayan, namely si Cebu Archbishop Jose Palma, si Palo Archbishop John Du, na taga Sugbusap, o ang taga Iloilo, na Cebu Auxiliary Bishop Dodong Bilyones. Sila maoy namunyag ining usa ka gatos ka mga bata, usa ka gatos ka mga anghel, ang gibunyagan, gidungan pagbunyag gahapon dito sa Simbahan sa Guadalupe. Usa to sa mga highlights na atong tibuktuig nga pagtimaan sa quincentenario sa Kristyanismo sa Subo o sa Pilipinas. Lailaing highlight na atong build-up para sa ikalima kagato sa mga sumad sa unang bunyag sa Kristyanismo din sa Subo. Ang Basilica Minore del Santo Niño mupadayon karong adlaw sa ikaduhang adlaw sa motorkada o prosesyon sa imahe ni Senyor Santo Niño. Gahapon mao ni ang hulagway paggawa sa imahe ni Senyor Santo Niño para motorkada within Cebu City. So, at taga Cebu City porti itang warawara gahapon sa imahe ni Senyor Santo Niño. Karong adlaw po duaw ang imahe ni Senyor Santo Niño sa siyudad sa Talisay. Pinangga ang siyudad sa Talisay kay silingan baya sa Cebu City. So mauni ang ruta diha sa siyudad sa Talisay. Alauna karong hapon mugawas ang imahin, ang motorkada sa imahin ni Senyor Santo Niño sa Basilica Minore del Santo Niño anha agi sa South Road Properties. Mudimano igabot sa San Isidro, sa among barangay sa San Isidro sa siyudad sa Talisay. Mulahos ngadto sa barangay Tabunok, muagi diha sa Sangi Road. Kana bitong naa dihay gaysano Fiesta Mall, gaysano Tabunok. Muagi diha, mauna yung Pinoy Anang Esteban Escudero. Anhing Esteban Escudero. Naadiha ang Tabunok Elementary School. So ito ko diha, kay Takatalisay Gugo. So anha diha agi sangi, lahos dito sa Bulacaw. Ato siya sa Barangay Bulacaw, kutob siya Krosan. Mo U-turn diha sa may Krosan. Dayon mo, agi na sa Natalio Bacalso Avenue. Muagi sa flyover diha sa Tabunok. Muagi sa Mananga. So maagian diha ang Barangay Lawaan. Hangtod mo lahos ngadto sa Barangay Linaw. Kutob ra sa utlanan sa Minglanilia. Igabot sa utlanan sa Minglanilia mo, U-turn na sa po, balik sa South Road Properties o balik na sa Basilica Minore del Santo Niño. So, taga-Talisay, atangin ninyo, mauni ang ruta. Maagian ang San Isidro, maagian ang kabahin sa Tabunok, diha sa may Sangi Road, maagian ang Bulacaw, Padong Krosan, maagian mo diha sa flyover sa Tabunok, maagian mo diha sa Mananga, maagian mo diha sa Lawaan, maagian ang taga-Linaw. Hanto diya sa utlanan sa Linaw, Talisay o Linaw, Minglanilia. Kadi pa mo balik sa SRP, ngadto na sa Basilica Minore del Santo Niño.
Muna yung kinatibukan ng ruta sa motorkada kay hangtod man ni ugma ang motorkada ugma arinasan sa Mandawi, sa Lapu-Lapu o sa Cordoba. Umauto ang kahigpitan sa atong Sibya TV Headlines. Dinay sa atong Paruganan sa Sibya TV. Good morning pag-usab sa mga nakatultol sa atong baruganan sa Sibya TV. Good morning sa Tipolo sa Mandawi City. Good morning sa Talamban sa Cebu City. Good morning sa Barangay Tisa sa Cebu City. Good morning sa Canada. Ngayon taga Canada nga nakapaminaw nato karong buntaga. Karong buntaga atong isgutan kining pagkawa ni Presidente Rodrigo Duterte. Unsa maghihinungdan sa pagkawa ni Presidente Rodrigo Duterte? Unsa man gyoy rason nga nung wa man siya ikita sud naros duha ka semana? Daghan ingon na sakit si Presidente Duterte, nagluya, dunay mild heart attack, dunay mild stroke, namatay na dito Singapore, daghan kaayo mga hungihong. Apan si ang ekspertong Duterte, si kanis senador Antonio Trillanes, ingon, ayaw magsakay ana, gimmick ra nang sakit-sakit ni Presidente Rodrigo Duterte. Kalima na kahigayon, giihap ni Trillanes, kalima na kahigayon, kung dunay importanteng krisis ang nasod, dunay atubangon ni ang pamunuan, maglisod siyang tubag, magwawa dayon ni ang Presidente, magpasakit-sakit dayon. Unya, igsulbong sa ungihong, nasakit, nagluya, kamatyo na, mutunga rin si Presidente Duterte, pamhimsog kayo, og mo pasok, mo usunog sa tanan ng mga nisakay sa mga huhungihong mahitungod sa iyang kahimsog. So, ing Australianis, gimmick ra ng sakit-sakit ni Duterte. Ang angay na itong himuon, paningla na ito si Presidente Duterte siyang katapulan. Wa man gina siya nahimo. Unsa na yung nahimo batok sa pandemya? Unsa may ang nahimo pagtabang sa nagkalisod-lisod ng mga Pilipinon? Anang iyang way kinutuban ng lockdown? Wa ba siya himuon atol sa lockdown? Duma na isulti ni kanis Senador Antonio Trillanes IV. Gimmick rana ni Presidente Rodrigo Duterte kanang iyang pagpasakit-sakit. So atong atangan, makita man kung balik si Presidente Rodrigo Duterte karong gabi sa Talk to the People kung atong panidad. Iton ba tinudog dagway o pasakit-sakit ba lang suma sa pasangil ni kanis Senador Antonio Trillanes IV. Nalaing nanaway ni Presidente Rodrigo Duterte ni kanhi Vice Presidente Gigi Omar Binay. Maton ni Binay, pikon si Presidente Rodrigo Duterte ug maunay rason, mas daghang abogado nga nahadlok karon ni Presidente Duterte kaysa diktadura ni Marcos Auna. Kangilgi ka to Marcos Auna, mahimong pirmahan na matong aso, katong arrest search and seizure order, why kasong ipasaka ba itong ibalhog kas prisuan, unli ang imong priso. Unlimited, hantod nga mapailan ka og kaso. Hantod doon ay jurisdiction ang korte nimo. Otherwise, panos kas prisuan. Inato ka bangis ang diktadurang Marcos. Mao nang ingos Binay na bala na nahibong siya nga mas dagang abogado hadlok ni Duterte kay ni Marcos. Ang rason nakita ni Binay, pikon ni Presidente Rodrigo Duterte. Masuko ganis Presidente ni Duterte, tago na lang bisan asa, patay ka. Either prisuhon ka, i-frame up ka, kasuhan ka, buot-buotan ka, bisan unsa na lang mga ebidensya na mahipo sa gobyerno, patok nimo. Mugihimong example ni Binay, ang nahitabo ni Sereno, ang nahitabo ni De Lima, pulos man yung mga abogada. Ang nahitabo sa mga abogadong nisuway pagsubi-subi ni Presidente Rodrigo Duterte. Apan murag dunay sukaranan ang kabalaka ni Binay, pero mas ligo ni sukaranan nakitaan sa Free Legal Assistance Group o FLAG. Matod sa FLAG, sa lima palang katuig sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, mas daghan ang abogadong napatay kaysa napatay atol ni Marcos, atol ni Cory, atol ni Ramos, atol ni Erap, atol ni Gloria, atol ni Noynoy. Di mo na, 5 years sa Duterte administration, 61 lawyers na ang napatay, apil ani mga huwes. Sa 44 katuig, gikang Marcos hangtod ni Noynoy, pila yung gipatay, 49 bera ka abogado ang napatay. Tumasdaghang patay sa mga abogado, panahon sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So, tunay rason, mas mahadlok ang mga abogado Duterte kay ni Marcos. Nakaroon aritang Prince Philip. Di magkita ko magisgot ba ni Prince Philip, pero daghan na kayo ni-post o mga litrato ni Prince Philip. Hasta kong Beatles. Alam ang Beatles? Batanon pa kayong Beatles, ni-post o litrato ni Prince Philip. Batanon pa kayo si Prince Philip.
naas Ringo Starr, gilamano ni Prince Philip, naas George Harrison, si John Lennon, di pagkayo arrogante, di smile pa, nagbotay pa, si Paul McCartney, ang politiko sa grupo, naas si Prince Philip. Pero ang rason yun nga nung butang kong litrato ni Prince Philip, kahibaw ba mo, dunay, di lang Pilipina, dunay Subuanon. Lingaw kay Prince Philip niya. Si Prince Philip ni diskurso 31 years ago sa United Nations. Iyan tapad, Subuano na. Si Carmen Rodriguez Salas. Biuda ni Rafael Salas. Kantong legend sa UN Population Program. Kantong nagpasiugda sa Population Program sa United Nations nga malampuson kaayo. Kada tuig, doon ay lecture. Gagitawag og Rafael M. Salas Lecture. Katos paing Salas, taga Iloilo to. Naminyo og Subuanon, kini si Carmen Rodriguez Salas. Yeah. So, doon ay koneksyon ang Sugbo ni Prince Philip. Gamay ra itaon kay Sugbo, pero doon natay koneksyon. Aning duke sa Edinburgh nga namatay og ilubong na karong Abril 17. By the way, si Prince Harry motambong sa lubong. Apan iyang asawa si Meghan dili. Eh, 30 ra kasakop sa royal family ang patambungon tungod sa mga protocols sa quarantine nila diha sa Britanya. Na disclosure lang kini si Carmen Salas, parinti ni Iris, ang akong asawa. Ay mga apo man ni sila, Junicio Hakosalep. Kaya inahan ni Carmen Salas si Epifania Panyang Hakosalep. Tia ni Iris. So, pulos nila apo ni Junicio Hakosalep, ang kanhi gobernador sa Subo, ang ipasinunggan anang di Hakosalep Street sa kinapusuran sa Dakbayan sa Subo. So, waargay parintihay kining atong baruganan sa CBTV. Daghang kay salamat sa inyong pakig-uban namo karong buntaga. Daghang salamat sa padayon ninyong pagtuki, pagpakabana, ug pagtugkad sa mga kahulugan, sa labing dagko ng mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, sa way pili, kamot makigbisog sa pag-angkon sa labing makiangayon nga baruganan.